Guys, niya na kita karon diri sa Luway. Luway na ni mga doon na Makita na to karon ang bagong tulay. Luway Bridge. Pag-uhay pa kinigi ablihan. Pero ang Sunghap. dagko ni di pa kagi. No. Agi ana? Di pa kuno. Ha? Kasi larling giniagi man sa nilibot man. Mao ba? Oo. Wala gipa. Wala ko na lagi pa salot-salot nila pag-ion ba? Puli-puli. Ay ga ay ga traffic. Uban na kanto man ni Suwan, ay magis lubok. Kuha na sila. Nahadlok bago manunta. Pero ni tabok na to apor matangaw kiyang tanan. Tobre ang bintana. Daan. Ready. Nga na ba sa itabo no? To Amerikano no? Gira lima na ka. Kuha na brihan. Huwag gadahom to, ha? Huwag agaw sa merkano to? Kuha kagawas. Anong luwas mo yung sawa lagi? Ay dyan asawa gawas. Basta lang pagkuwas ilawom na kuha na ba sila ba? Na-open na. Oo. Huwag ka gagawa sila, patay juga kay Gagawas. hindi ka ginawa. Di ba upat sila? Upat man siguro naman. Upat patay. Kaya grabe aksidente ano? Sakyanan mo kaya to, this size pa to. Grabe tong aksidente ano? Tagsal nga to, naitabo. Kita pika na. Naitabo ito sa kuwan sa Taiwan mo to. Barko may na dahugan. Pikan. Basta tata kay Traffic. na nag-traffic. Ilang gipa ilis lagi. Salot-salot. Ano po nimo? Dari nga. Pakita po nimo. Dere. Asa? Akong kauban, akong agaw si Edgar. Paingon mig airport. Ikaw po kayo itong oral driver agaw. Karon no, yun na nagpuan. Doon lang sa kuan. Pulis ni pulis. Nandiyan na to. May pusa. Parang itong pusa eh. Diyan namin sa tulay, Tulay sa luway. Makita na itong nabali. Totoo ni Isa'y huwat. nagkahuwat kay gisalot-salot nilag pag-ion. Di pa nila ipadungan. One way ra na. Makita ito itong nabali ba? Iluha itong nakagita sa bakul na. Sus. Kung di suga ning Ilaw mo ng tulad dyan na. ha? Kang nabali ang tulay ilaw. Isintro. Ano ito? Nga na. Okay. Mauna ning tulaya. So mga brintadaan Mabintan na kayo mo. panigurado. Muna bago. Bago nga kuwan. Basbasan ni ngayon tinunga kining tulay ligon bagan pa niyong pipila ka dekada. Kani may bagong tulay. Ang edad mo na kini. Hindi makita Video Ang daan makita. Mo suga god. Ha? O pay suga. Mula ang daan pa rin na makita. So una ni tabok among giablan ang among bintana daan panigurado. In case kung mahugmo na pod, Lusuta. Agita. tabi namang bintana. Ari may bintana mo lusot. Ang daan di makita. So nakatabok na mi. Thank you Lord. Pero Wa ko katanaw sa kuan kay diyan makita ano. hindi makita. Huwag mo na, huwag juga mo tudoon mo kuhan. Okay, nakatabok na mi. Pwede na patya. Ah, Maka na. Kara. Yo kana.